Balita Express Balita. Matagam tamaan na sunod simana ang oil price rollback. Humadag paggawas ang mga oil companies sa ilang estimated price nga ikanaog ang presyo sa crude o gasolina sunod simana. Subay sa datos, posibleng mag-rollback og 2 pesos og 50 centavos hangtod sa 3 pesos og 40 centavos ang kada litro sa diesel. Samtang gasolina adunay pagkunhod usa nga moabot ngadto sa 1 peso per liter, samtang walay nakita usab nga pag-rollback sa presyo sa kada litro sa kerosene. Ang pinal nga singil ipatuman sa Abril 14, Martes. Din magdepende kini sa upat ka adlaw nga trading sa world market. Kini pa ang labing unang hugna sa pagkunhod sa presyo sa lana sukad na patuman ang 5 kasunod-sunod nga big time oil price high. Katropa, dili ba kumpleto ang imong adlaw kung dili ka makapangapi? Siguruha ang kapi nga maghatag kini kaayuhan sa atong kalawasan. Sanson Plus Coffee Mix, kapi na tambal pa alang sa Negosang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Bong Omakial Gabri, XFM News. XFM